Ato Philippine Standard Time, alas 10:26. Sa Kabuntagon. Luzon, Visayas, ug Mindanao, Tibuok, Kalibutan, welcome. Kiniga po niya ubos na agad, Brother Yudes, Hugo, mag-iabot na mga kingsunan, mag-uban ta. So, sa oras atong talabaton, di pag-isgutan na to. Pag-isgutan na nabay labot ang lungsod, nabay labot atong tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. Labay na kayo sa mga panghitabo karon. Ano yung bagyong pag-agi ni bagyong si Opong. Dari sa atong tagsa-tagsa ka mga nahimutangan. Atong tanawon, diri sa Cebu City, Ormoc City, o sa ubang dapit na maabot sa atong pagpadibya atong tanawon. Ug sa mga sitwasyon, ini mga oras ato magasugdan kini atong panagubad mga kaigsunan pinagi sa atuang pagampo. Wala man ko iko ganun mo iko man eh. Wait. Okay. Ayan. Ato ni pagasugdan mga kaigsunan pinagi sa pagampo. Nyati padayon ang pagampo. Gaurasyo Imperata alag sa batok sa typhoon Opong. So pagampo ta in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Loving Father, Creator and Lord of the universe, your providence sustains the foundations of the earth, and your wisdom guides the courses of nature. We humbly implore you to spare us from the imminent threat of the typhoon, to keep us safe from all dangers, and to calm all the storms in our life that threatens us. May we be secure in your loving hands, seek your will in all our experiences, and serve you as stewards of your creation with grateful heart. O Virgin of Pinaprancia, our Ina, intercede for us. Embrace us with your mantle and love and shield us from all calamities. We ask this through Jesus Christ our Lord, in the unity of the Holy Spirit. Amen. Most precious blood of Jesus Christ, save us from the whole world. Most precious blood of Jesus Christ, save us from the whole world. Most precious blood of Jesus Christ, save me from the whole world. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Again, welcome pagbalik mga kaigsunan. Diri lagya po ta sa ato aga programa matag alas 10 hangtod sa alas 11 sa buntag. Kumusta man? Ginyohag tagsa-tagsa ka mga sitwasyon karon diha sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar. Dirita sa Cebu City. Adi agyapon ang pagpanag-om alas 10 na magid kita karon. So normal na oras nato nining mga orasa, aperte naging orasa, aperte naging inita. Apad karon diya ang dag-om. Tungod gyapon ni sa bagyong si Opong. Okay, so atong tan-awon ang latest sa pag-asa sa bagyong si Opong. Okay, ito na paminawon. I'm sure nakibalo na mo ani pero sa alang na lang sa itong mga kaigsunan na wala pa makibalo sa latest gaganina sa pag-asa ato ning tagagi kumputagan ato sa i-welcome mga itong mga kadasig ang mga naminaw kadato via Infinite Radio DYDV. Infinite Radio nanukan sa itong transmitter side sa Villaba, Leyte. Welcome mga itong mga kadasig. Ako nagaampo na nakamos kapiskay sa paglawas, luwas. Ganini mga orasa, luwas kita. O nga itong mga pamilya ni epekto sa bagyong si Opong. Welcome mga kadasig. Ato paminawan ang latest na sa pag-asa kaganinang ating 8 a.m. update ukol kay severe tropical storm Opong. Kanina nga pong 5:30 a.m. ay naglandfall muli itong si Opong sa may Milagros, Masbate. Ngayong 7 a.m. naman ito'y nasa may coastal waters na po ng Mandaon, Masbate at meron pa rin po itong lakas na hangin na aabot sa 110 kilometers per hour at bugso na aabot sa 150 kilometers per hour. Kung mapapansin nga po natin dito sa ating
satellite imagery ay yung mga kaulapan nito no ay malawak po ang sakop. Ngayon nga po ay nakakaapekto na ito dito sa may Calabarzon area, pati na rin po sa may Palawan at sa may northern part din po ng Mindanao. So malawak po yung sakop nito mga kaulapan ni Severe Tropical Storm Opong. Ngayon nga po ay mas nag-accelerate pa yung kanyang kilos, pa west-northwestward po ito sa bilis na 30 kilometers per hour. At ito naman po ang ating latest forecast track and intensity. Yung mga nasa kulay red po na bilog, ito po yung makakaranas no, ng 89 kilometers per hour o mas mahigit pa doon na mga hangin. So maaari po itong makapatumba ng mga puno at yung mga istruktura po na light materials na intensity ng hangin. So ito po ang makakaranas ng usually mga signal number 3 po. So dito po sa may Masbate area. At sa ating pong forecast ay kikilos pa ito pa west-northwestward at ma-maintain niya po yung kanyang strength bilang isang severe tropical storm category at babagtasin nga po itong Sibuyan Strait. Posible pang maglandfall ito sa may Romblon area, dito po sa may Mindoro provinces sa susunod na mga oras. At sa ating pong pagtaya ay patuloy po itong kikilos at mag-e-emerge naman po sa may West Philippine Sea, posible po mamayang madaling araw at makakalabas naman po ng ating Philippine Area of Responsibility bukas ng hapon. Sa ngayon nakikita natin na mababa naman yung tsansa na mag-re-intensify pa o mas lumakas pa ang ating severe tropical storm Opong habang binabaybay itong mga land masses or mga lalawigan dito sa Pilipinas. Ngunit pag emerge po niya sa may West Philippine Sea, doon po mas mataas na yung tsansa na mag-re-intensify pa siya bilang isang typhoon category. At ito naman pong nasa yellow na bilog, ito naman po yung makakaranas ng 39 kilometers per hour o mahigit pa na mga hangin. Kaya kahit hindi po tayo malapit no, sa sentro nitong si Severe Tropical Storm Opong, ay meron pa rin po tayo mga pabugso-bugsong hangin dito sa may bilog na yellow. At yun nga po ay dito naman po posible mamayang hapon, close approach na po siya dito no, sa may Mindoro provinces at ito po yung pinaka malapit na lokasyon nito dito sa may Metro Manila. So sa ating pong forecast ay mas bumaba na yung track nitong itong si Severe Tropical Storm Opong at hindi na magdidirect hit dito sa Metro Manila. So nasa south na po siya ng Metro Manila mamayang hapon. Ngunit nga po hindi natin inaalis no yung tsansa na posibleng magkaroon pa rin tayo ng hanggang signal number 2 category dito sa Metro Manila. Kaya't meron pa rin po tayong malalakas na hangin, especially po no dito sa may southern part ng Metro Manila, dyan po sa may Las Piñas o dun din po sa may Muntinlupa area. Kaya't mag-antabay pa rin tayo no sa updates or mga possible changes sa track nitong si Severe Tropical Storm Opong. Ito naman po yung merong mga lalawigan po na may nakataas na signal number 3. So ngayon nga po sa ating pong forecast, since mas bumaba na yung track nitong si Severe Tropical Storm Opong, ay sa ating latest na na-release na forecast no, ay mas konti na lamang po yung makakaranas ng malalakas na hangin dito sa may Northern Luzon. So konting bahagi po ng Northern Luzon area ay wala na pong mga signal number 1. Pero dito naman po sa may Aklan at Capiz area, nadagdagan naman po yung may mga signal number 3. Dito din po sa may Samar provinces ay mas nabawasan na din po yung may signal number 3 at nag-downgrade na into signal number 2. So ngayon nga po, nakataas pa rin ang signal number 3 dito sa may areas ng Sorsogon, Masbate, kasama na rin po dyan ng Burias at Ticao Islands, sa Albay, western and southern portions ng Camarines Sur, southern portion ng Quezon, Marinduque, Romblon, pati na rin po dito sa may Oriental at Occidental Mindoro, kasama ng Lubang Islands, pati na rin sa may Batangas and southern portion po ng Laguna. As po doon ay wind signal number pa rin po tayo sa may western portion ng Northern Samar at sa Samar din po, pati na rin
po sa northwestern portion ng Capiz, northern portion ng Aklan, at dito sa may Kaluya Islands. Samantala, wind signal number 2 naman ang nakataas dito po sa Manes, sa nalalabing bahagi ng Camarines Sur, Camarte, sa nalalabing bahagi din po ng Quezon at sa Laguna, Rizal, sa Cavite, Metro Manila, Bulacan, Pampanga, Bataan, at sa may southern portions ng Zambales at sa may Calamian Islands. So meaning po nitong wind signal number 2, no, kahit hindi pa po natin nararanasan yung mga malalakas na hangin nitong severe tropical storm Opong, ay asahan po natin yung hangin na ito sa loob po ng 24 oras. So kahit yun nga po, kung doon po sa mga lugar natin ay mainit pa, wala po, or makulimlim pa yung ating nararanasan, within the next few hours ay papunta na din po, or mararanasan na din natin, or may expect na din natin yung mga pag-ulan at yung mga malalakas na hangin storm. Opong. Aside po doon, yun nga po, nag-downgrade na nga po into signal number 2 dito sa may northern Samar, northern portion ng eastern Samar, northern and central portions ng Samar, nalalabing bahagi ng Biliran, sa may northern portion ng Leyte, Cebu, dito rin po sa may Negros Occidental, Iloilo, nalalabing bahagi ng Capiz, Aklan, at the northwestern portion ng Antique. Wind signal number 1 man po ang nakataas dito sa may Quirino, sa may central and southern portion ng Nueva Vizcaya, central and southern portion ng Benguet, Pangasinan, sa may northern portion din po ng Zambales, Tarlac, pati na rin dito sa may Antique, Iloilo, Occidental, Negros Oriental, Cebu, at pati na rin po sa may northern portion ng Bohol, nalalabing bahagi ng Leyte, nalalabing bahagi din po ng Samar, Eastern Samar, pati na rin sa Southern Leyte, Dinagat Island, Surigao del Norte. So yung mga nasa wind signal number 1, asahan po natin within 36 hours naman ay maka-9 to 68 or 87 kilometers per hour na mga bugso. Okay. At ito naman po nakataas na rainfall forecast natin dito po sa kabuuan ng Pilipinas. So, hindi ibig sabihin no, na malayo po tayo ng bagyo ay wala na tayong pag-ulan. Kung nare-remember nyo nga po sa satellite imagery ay malawak yung mga kaulapan nitong si severe tropical storm Opong. Kaya posible po kahit malayo tayo sa bagyo ay makakaranas pa rin po tayo ng malalakas na pag-ulan. Pansin po natin no, yung mga makakaranas ng mga malalakas na pag-ulan po ay nasa may southern part ng bagyo. So more than 200 millimeters na rainfall ang ating inaasahan ngayong araw dito sa may Occidental Mindoro, Oriental Mindoro, Romblon, Masbate, Northern Samar, Eastern Samar, at pati na rin sa may Sorsogon. So kung meron po tayong ganitong kalakas na mga pag-ulan ay maaari nga po tayo mag-expect no, ng mga floodings at posible din yung mga landslide. So yun po yung nararanasan ng ating mga kababayan na nadaanan na nitong si severe tropical storm Opong. 100 to 200 millimeters naman na rainfall ang ating inaasahan dito sa may Panay Islands, sa Negros Occidental, Central Visayas, at nalalabing bahagi din po ng Eastern Visayas, kasama na po ang Dinagat Islands. Dito naman po sa Luzon, nalalabing bahagi ng Bicol Region, sa may Batangas, Laguna, at sa may Rizal at or dito po sa may Quezon area ay makakaranas po ng 100 to 200 millimeters na rainfall today. And then for 50 to 100 millimeters, asahan po natin yan dito sa may Metro Manila, Bataan, Cavite, Aurora, pati na rin po sa Palawan, Negros Oriental, Camiguin, at sa may Surigao del Norte. So aside po dito sa severe tropical storm Opong, ito pong nasa Palawan, Negros Oriental no ay sanhi naman po ng pinalakas na southwest monsoon o habagat dahil nga po sa paghila nitong si severe tropical storm Opong. At idagdag ko lang po no, kahit kung nandun po kayo sa mga bulubunduking mga lugar, kahit nasa wind signal number 1 po kayo o ang forecast po natin ay mas mababa na mga hangin ang kanilang mararanasan, ay asahan po natin na mas palalakasin po nung mga bulubunduking mga lugar itong mga hangin na dala ni severe tropical storm Opong. Kahit
Yun nga po, kung nandun po kayo sa mga mountainous regions, ay mas malalakas na hangin ang ating mararanasan. Bukas naman po ay habang palayo na po ito sa ating bansa, severe tropical storm Opong, mas or mas konti na lamang po yung makakaranas ng mga pag-ulan. Speed po yung 100 to 200 millimeters na rainfall ay dito na lang po sa Mindoro provinces at 50 to 100 millimeters naman dito sa may Cavite at sa Batangas. At para sa ating mga kababayang mga mandaragat, nakataas po yung gale warning natin dito po sa may eastern seaboard ng Southern Luzon, Visayas, pati na rin po sa may western seaboards ng Central Luzon. So bawal pumalaot ang ating mga kababayan ng mga mandaragat dahil posible nga pong umabot sa 2.8 to 6 meters no, yung mga coastal waters natin. At hindi lang yan, kung mas malayo pa po kayo sa coast ay posibleng umabot ng 11 meters yung mga pag-alon dito sa areas sa may eastern seaboards ng Southern Luzon. Kaya't mag-ingat ang ating mga kababayan at kung kung hindi pa kayo nakakaranas no nung mga pag-ulan at mga malalakas na hangin ay maghanda na. Ito na po yung time natin para mag-prepare Okay. para sa posibleng dulot na mga banta nitong si severe tropical storm Opong. Okay. So atong okay, atong i-check ang dirita sa satellite. Check na to. Kadiyot ha. Para makita na to. Mo ni kaganina ha. 8 o'clock latest. Okay. Mo ni ang latest na satellite image ato i-check karon ha. Para makita na to via windy.com. Ako i-share ninyo. Ayan. So mo ni siya ang latest na to. Okay. Okay, satellite image mo ni ang giingon kaganina sa Pag-asa. Nas gawas. Layo kayo. Dako kayo. Okay? Kita ko kayo siya. So di agad ang pangulan. Ayan. Tara. Close up na to gamay. Ana. Okay. So bodi kaganina ang balita i-update nya makita po ni diri sa windy.com. So di ang si Opong, dira si Opong ay. So kita diri Cebu, Leyte, naa gyapon ang pagulan. Ato tan-awon ron nga sitwasyon po nato. Okay. Tapos mga thunderstorm. Okay. So diri dapita kini mo ni siya. San Fernando, diri sa may Basbate, Rojas. So kita diri sa Cebu and Leyte, kanang giingon lang bitaw na sa common term ginato na hinungaw. Kay naagi naman. Okay. So mo ni siya. Okay, ang latest mga kigsunan. Okay. Sige. So atong tan-awon karon, atong i-check sa makadiyot-kadiyot. Kung ready na ang mga sitwasyon. I-check na to ang mga sitwasyon. I-andam na to kadiyot ha. Sa mga nagkalain-laing lugar, Cebu, Leyte, atong i-check.
Okay, nabalik ta medyo medyo nawata ka diyot. Okay, sige. Ah, okay, salamat kayo medyo na putol ta ka diyot. Nawari ta ato tanawon diri, sa mga, balita ato nasagap, baga sitwasyon labi na diri sa may Northern Cebu. Unahon na 'to ang Cebu, tapos moadto ta sa Ormoc City, kay di ay daghan kay itong nadawat. Mga, balita gikan sa Ormoc. Unahon sa nato diri sa Northern Cebu, itanaw nato ang, sitwasyon diri sa may Northern Cebu kay mo man din ang, Bugo, sa may Bugo City. Okay dira. So the city government of Bugo, the personnel of city government of Bugo, okay, continue to monitor an evacuation center. The city creeks river drainage of the city remains under tropical storm signal number 2 as of 10 a.m. today due to severe tropical storm Opong. This is according to the city government latest post sa ilahang FB. Okay, so muni ang Northern Cebu. So di mga kahoy tungod sa kakusog sa ulan, mga bali tungod kusog na ulan, no, mabugat to, magkaling kahoy kaluya tungod sa kakusog sa ulan unya kusog pud ang hangin. Sumpo na mabali. Okay, hinahinay mabugatan ang tibok na kahoy, mabali kato mga sanga na tuas sa ibabaw mo ng mga bali. So tungod sa ulan ug sa hangin. Okay? Ayan. So Bugo City ni. Ayan. Okay. So dito yung mga Ayan. Okay. Yan, ato na diri sa dakbayan sa Ormoc. Kay daghan kay tagdadawat mga kaigsunan, mga kadasig mga kabestom. Mga nagpadala diri nato. Okay? Diri tas Leyte, atong i-check. Diri sa Cebu gid hinuon, makita na to medyo dag-om gihapon pero wala ulan sa kunay mutangan wala ulan na. Naay mga tutuligsik, labi na gid kung puros ang hangin, murag dalay bitaw sa hangin. Apan diri sa kahimutagan karon, medyo wala na koy nabati na uwan. Abot lang sa ubang mga part diri sa Cebu or Cebu City. Kini inyo nakita kanina ang Bugo man to. So karon ato tan-awon diri sa Leyte, sa Ormoc og diri pod ato pagsunod sa ato ang station sa Infinite Radio Villaba. Nanukad sa atong transmitter side diha sa may Villaba Leyte, 94.9 MHz FM. Mabati kita sa Ormoc, 4th ug 3rd District sa Leyte. Ato ang padayon sa pagsunod kay diya karon ang ato ang coverage nining nahitabog pag-agi so typhoon Opong. Okay, ato gi-check kung ready na ba. Diya kita ibang footage o mga video okay. Nagipadala diri kanato. Salamat kayo. Salamat kayo sa atong mga ka-best home. Salamat kayo sa atong mga kadasig. Unya nga atong mga field reporters sa Infinite Radio. Salamat po kayo sa ilahang sa inyong mga sakripisyo. Kay dili lalim mga kaigsunan. Kining bagyo. Ya mo lagi ni. Mo lagi ni. Pag magisgot ko tag baha, magisgot ko tag bagyo, magisgot tag bunog sa ulan mga kaigsunan, adi maginato makalimtan ang flood control. Di maginato makalimtan ang flood control. Muning ato ning tan-awon mga kaigsunan, kining hitabong mga pagbaha. Kay di magid init man kay ni. Kining issue karon sa flood control. Unya flood man ni karon. Bato ba soba na dili man ni sir. Kanin hitabo ron, dili na ni flood control, flood uncontrollable na kay ni. Di na makontrol ang flood. So haay man ni mga flood control. Sige taga kita sa TV, sige taga kita milyon-milyon, bilyon-bilyon. Ang kwarta, matod pa di apay termino unsa to?
sa basura kuno gisuot kuno sa basura, unsa basura. Sus kwarta day gisuot sa malita. Nakabati man mo, nakakita mo mga to, Senate Blue Ribbon Committee. Di ay ba katong witness ni Senator Marcolita? Although question hini karon, pero mo lagi, di ako no, gisuod kuno sa malita. Nya ang termino pa, labay kuno sa basura. Maglabay sila sa basura. Ang basura di ay mga kaigsunan, mga kadasig, mga kabisthom, napuno sa kwarta. Unya karon makasinati ta, nining grabing pagbaha. Makaingon ta mga kaigsunan, unsa naman yung tao ni mga tawhana ito, wa nagibisag gamay na lang nahabilin ni taong konsensya. Asa naman konsensya ni? Gibutang sa lapa-lapa? O wa na gyud? Totally. So makaingon ko dili na ni. Kung ikaw bitaw kung naa ka sa ibang sitwasyon, naa ka sa kalisod mga kaigsunan. Well, atong giandam ha. Baga para ma-share na to. O diya. Direta magsugod sa Infinite Radio. Infinite Radio. Page. Atong sugdan sa Infinite Radio page. Mga kabesto, mga kadasig. Para makita ninyo. Okay? Yeah. Yan. Sus, grabiha. Tanawa. Sus, kaigsunan. Mauni, mga igsoon, prastilan yun. Di ko kay budget bagay so kita ko maglisod na magaling. Ano sa kanang dili na bitaw kay ta kanang di manghinon na. Idaran lang no. Di man tay tigo lang no. Ngayon na ta idaran man ta. Pero kaning inaaning sitwasyon na perti ni lisura in town para sa to mga senior citizen. Perti ni lisura sa to mga kabataan. Kining inaaning sitwasyon na mga kaigsunan push pastilan in town. Sus grabiha tanawa. Sus in town. Pagkalisura. Apo di ba nga igsuon mo na makaingon ta ba na grabe na magid in town kaayo no kung makakita ko kag aning sitwasyon unya makasige kag tan-aw dito Senate Blue Ribbon Committee mga igsuon sige tag una sige tag paminaw na di ako ni bilyon-bilyon na kwarta nagiugom lang nini mga pipila ka mga gipang-akusahan mga kaigsunan mo na maingon tamang kumusta na ka in town kumusta ka in town mangusta na ta mangumusta na ta sa mga pangalan na na-mention Nining bagyo karon tanawa tin taon pertig ni sura kani tanawa sus in taon ka na baha di ko kay imagine mga igsoon sus in taon ako nakaagi magiko naka-experience siya magikog baha pero ako pinakataas gyud tagatuhod ra gid in taon magpasalamat na gani di ko ana magpasalamat ta di ko kay tanawa gani mga pictures tanawa kani mga photo grabe na kay taas ang mga baha tagahawak murag di na tagaliog na gina ako nagbagulbol nako niadtong niubog ko sa baha, ni bungi ang taon ng akong sapatos in taon nitong napalit, perti ra gid taong kining duha ra gid taon kabuok. How much more kining in taon nato mga kaigsunan? Na nakasinati og inaning klasiya sa pagbaha. Ako reklamo nako, akong pinakataas na gyud, adi na magikumuo bahala, di nagi ko mulakaw. Mao pataas naman jud ko, tan ako pinakataas gyud naubugan ako sa baha. Diri Cebu mga igsoon tagatuhod. So magayon ko swerte pa day ko. Swerte pa day ko. Kini mga igsoon, kung ako masayop tagaliog naman gini. Mo na magkaingon ta magsuskrabiha no. Magtan-aw ta bitaw atong Senate Blue Ribbon Committee magsige tig paminaw. Nya magsige tig tan-aw dito sa mga igsoon sa mga na-mention. Kumusta ka in taon sila karon? Ang mga diskaya, unsa man, kumusta ka taon sila? Kumusta ka in taon sila in taon dito? Nabahaan ka sila gamay? Bisa gamay na lang? Kisa pa yung napag-mention. Katong Sims. Sa pa to? Katong diri sa Cebu City, diri sa Cebu. QM Builders. Kumusta ka in taon sila ron? Kumusta ka in taon sila? Di ara may latest sa QM, no? Sa QM Builders. Katong nag-viral video about sa katong sa Talisay City. Mga motorista kani bitang mga hilig kayo na mag big bike o dili na mga big bike na kani mga sa tawag na motorcross na mga bike naman sila nakita dito sa Talisay. Sige lang ato lang ning tan-awon ato sa ning monitor ning baha ato tan-awon go balik sa Talisay City kito na putoy matud pa di may project ang QM kuno diring dapita nya wa magi kuno karsada nya way karsada. Well, kani god no, di naman kita may buong no, gini bitaw makakita tag
Project ka na transparency board ba na. Maingon na i-project rin wa kay makita murag kitagod mga Pilipino nga. Anad naman mi ana, no? Anad naman ta no? Anad na mi ana oy. Oh. Kumusta ka in town ang mga owners, mga anak, pamilya sa QM Builders, kumusta kay taon sila nung panahon na? Kada nangumusta na ta? Oh. Kumusta ka ang pamilya? Nilang kinsa may mga na-mention pa. Wa ko maingon na mga kuan ha, mga sad-an na ni sila. Ako lang yung kinsa tong mga na-mention diha sa Senate Blue Ribbon Committee na matud pa kuno giakusahan na may kalabutan. Nining mao mga flood control project. Na kontrobersiya. O kato mga engineer sila si kuan Alcantara, kumusta ka sila? Hernandez, so sila si JP, mga engineer, kumusta kay taon sila ron panahon na? Unya pataas-pataas ta. Kumusta man si Saldico, di ba? Tuwa sa gawas sa nasod, wa gito bahae dito siya dito. Wa gito bahae. Iyang mga anak, kumusta kay taon? Karon bagyo man, upong, kumusta? Ato kumustahon, Oh, ang latest na na-mention, Congressman, former Speaker Martin Romualdez, kumusta ka diya, sir? Naa ka diya sa Tacloban, sir? Kini ako nangumusta lang ko. In behalf sa mga kaigsuonan na to, nagibahaan karon, mangumusta namin ninyo. Wa may gisulti ha, bisag unsa ha? Wa may nihukom, ug bisag unsa. Ang amo lang kay na-mention ang pangalan, nangumusta lang mi. Oh. Kumusta? Sa Tacloban, sir? Naa ka sa Tacloban, sir? Sir Martin Romualdez, sir? Kinsa pa to? Aritas mga senador. Joel Villanueva, kumusta kay taon? Si Senator Joel Villanueva ron. Padung namang barko, barko naman, ang bagyo da sa sin. Kumusta? Ang katong sa to. Matud pa na link ni Senator Villanueva, I don't know kung sa katinuod pa na. Kini ako, nakimeritis raman sa ko. Katong beauty queen, kumusta ato sa kumustahon? In behalf sa mga kaigsuonan nato, nagibahaan karon mga panahon na, ato pangumustahon kini mga na-mention. Wa tay hukom. Senator Jingo Estrada, kumusta ka? Ato na pangumustahon. Kumusta? Senator Jingo Estrada. Former Senator Revilla Aguimat, kumusta? Kumusta na ta? Karon gud di ba siyempre bagyo, uwan, baha, kusuging uwan, kumusta na to? Binay, Senador Nancy Binay, mga na-mention ni sila. Mga na-mention ni sila during the Senate Blue Ribbon Committee. Wa tay hukom, wa tanan, wa tay pasangil, wa tay usab pangumusta lang gini ato Maayo ba ka ang ilang mga nahimutangan karon? Okay ra ba? Wa ba ka sila bahae? Kini ato puro sa gini ato pangamusta. Kaya nga ato mga kaigsuonan ron in taon, kini inyo nakita karon diri sa may Ormoc City Leyte. Perte gid in taong baha. Perte gid in taon mo na ato pangumusta. Kumusta ha ang inyong mga congressman? Kumusta si congressman diha? Gibahaan ba? Diri sa Ormoc, ato kumusta lang? Mangumusta lang ta. Kumusta si Mayor Richard Gomez? Kumusta man? Mangumusta lang ta, Congressman Richard. Di ay baha. Baha ang taon na itong mga kaigsuonan diya sa Ormoc. Kami, nangumusta namin nimo. Wala may gisulti dautan. Wala ko gisulti dautan. Nangumusta lang ko ni Congressman Richard Gomez. Ang iyang pamilya, nabahaan ba kayo taon? Siguro, wala gid siguro. Taas-taas man na diya sa may Carlota, di ba? Di magina magkunan diya sa may Carlota Hills man. Taas gid na, di ba? Of course, kuyo gid si Mayor Lucy Torres Gomez. Kuyo gid si Mayor Lucy Torres Gomez. So, atong pangumusta gyud po nila. Pangumusta na to. Kumusta? Kabaha man karon. Ato mga kaigsuonan, nabahaan. Dili na ni tagahawak. Ang uban tagaliog na. Mangumusta na ta, Congressman Richard Gomez, Mayor Lucy Torres Gomez, ang inyong pamilya. Kami naga-hope and praying na maayo ang inyong pamilya diha. Wa mo mabahae. Mura gid na. Sa mga konsehalis, kanaya to pangumusta ra. Wa tay gisulti dautan, wa tay gisulti bisag unsa, ang ato lang pangumusta. Kay kita nang ato mga kaigsuonan karon, nakita gid nato ni. Nakita na to unsa kataas. Mangita pa tag may mga video. Ato i-check po no. Mga video. Kadi ang ato dadawat lagi. Nagay pang bahaan.
Oh, dire sa Ormoc City. Atong i-check, ha? Para makita na 'to. Ani agi pang send dire kanato. Pinagis to mga kabesto mga kadasig. Sala kita mapasalamaton gid kita. Nini nga mga ah, ipang send nato ng mga video. Kini gikan ni kang okay kadasig Sunny. Ato i-check ni. Ha. Oh, kini kadi ato mga pangumusta. Mga pangumusta ning ato. Nangumusta lang ta sa ato mga leaders. Ah, ato ipang-check na tanawan niyo sa mga lugar kay basin di ay kung sir, wala na sir ay, wala. Kani. Mo ni mga video ang ipang-send diri kanato. Ayan. Oh. Ano nagtutang nita? Oh. Tagahawak ko, tagahawak. Dala ho. Dai. Diba? Wala kong gingon tagahawak ko. Oh. Wala man. I mean, di magita kalikay, no? Di git kalikay. Wala man ha? Di ni. I think sa man rescue ni. Ha? Oh. Pwede kita sa. Di ba? Panawagan ako ni Engineer Alcantara nga ang katong inyo magipagkuha i-share na punta ninyo sa mga tao. Aral na ako ng tanan. Dunggan ninyo. Hindi kay kamo rin magkuhan. Kinaugaling mo. Nakadungog mo ako ibalik ka di pangamuyo nga to itaw kang kuno kang ila ko ni Alcantara na i-share ko mga tao. Interview na hindi sila. Panawagan ako ni Engineer Alcantara nga ang katong inyo magipagkuha i-share na punta ninyo sa mga tao. Aral na ako ng tanan. Hindi kay kamo rin magkuhan. Kinaugaling mo ng pagkuha. Aw, katong wa laban og patas. Gandandri mga marites o, diray. Katong ang bahasan niya tigumon ba? Ano nagamit sa tiguaw? Sud baldi. Okay, so balde. Managing ko na flood control doon na po yung mga flood uncontrol. Dili na ma-control. Uncontrollable flood. Okay, di pa ilain. Ipang-send rin nato. Okay. Gikan ni kang kadasig Sunny Boy. Kinisa, asa man ni? Anilaw? Bulit ka di gyapon dito matabok ano? Di oy. Ug mo ari agi sud sa bulit sa motsad no. Kamot gara kang may tulay. Mo ari gyapon di gyapon pa rin sa bulit agi tulay ni no. Sangaan. Mani Pagsangaan River. Pagsangaan River. Dili lang isa, Ingleso na motor. Adto man ako hagda ron. Padung na, hagda na. Dali mo na. Gihagad gina. Gibira na. Tanawa na. Wala! Wow! Tama nga. Balik! Ano nang tutang nito? Naabig ng motor. Nah, kay. Mga dagko man. Nagpay ba yan? Kana lagi kay gusto lagi din taon salbahon ba? Hindi mga butang bitaw in taon. Sus paita.
Ako makiingon ko nagbagulbol na magani kung nabahaan ko. Ako tinatuhod how much more kining inahain tao tagahawak, naapay tagaliog. Makiingon ko swerte pa di ko. I-check pa nato ang dugang mga salamat kayo, kadasig Sunny Boy. I-check pa nato sa uban natong mga nag-send natong mga link diri. Gikan ni sa asa ni? Ormoc News and Update. Okay, atong human ha, Ormoc News and Update na post. Ato i-share. Sa kaoras ang nakalabay ang pag-post, ato i-share Ormoc News and Update. Okay, wait. Doon ay mga natrap sulod sa Panimalay sa Chuchi, Block 8, Lot 4 tungod pa dayon nga pagsakas tubig baha sa mga lugar. Gikan ni sa Ormoc News and Update, atong human ang ilang report ha. Properly credited ngadto kadila. Sus, sintaon tanawan tubig mga kaigsunan mga kadasig. Perte na gid taong taas. So matod pa ninig Ormoc News and Update, doon na mga natrap sulod sa ilahang Panimalay sa may Chuchi, Block 8, Lot 4. Asa man yung bali dapitan kato na ba kanang pinaka sulod? Okay, so ato panawagan sa Ormoc City Rescue na muhimo. And I'm sure na namagid naghimo gid sila ng trabaho. Siguro sukat pa kagahapon. And I'm sure na nani sa planning o kung sao nila kay kaniko na Chuchi di man kay karon lang. Unya narabay dayon apilan ra bagid dayon ni ginagmayng pampolitika dili ginagmay dinakon di ay mingon ba dayon anong gibutang kuno diha perte ng dugaya mga kaigsunan na nabutang kining mga kaigsunan datong sa mga Arbukano diha sa Chuchi Village. Pero daghan gyud mo kay anong gibutang ba na diha kuno na kaning bahaanan man na diha, di ba maapil no musulbong man gid ng mga butang ngadi anong gibutang sa mga kudiglia kuno kadugay na wa na mga kudiglia diha sa dakbayan sa Ormoc wa gid kabalhin ang nagdumala diha. Di ba? Na magidin. Ade bu ana PM din na mingon din kana god kay gibutang diha sa mga kudiglia kuno. Dihang lugar. Unya mingon dayon ta magaputang na puta kadugay na nawa na kudiglia diha sa dakbayan sa Ormoc. Hangtod karon sila lagi hapoy hinungdan. Kung dili di na sila angay diha, then di aman ang mga leaders after the Codilla sa pagkanawad sa mga Codilla and the Gomezes sila na may nagupot ron sa rindas pangagamhanan diha. Ngano wa pum din nagibalhin kada maong mga lumulupyo diha sa Chuchi. Mura na ang dakong pangutana. Kaya lagi, tugod kaya usahay ko kadi mga depensor sobrahan ra mabog depensa. Naunta, di na magunta angay na hisgutan. Pero bingo man dayon, tungkol mo ko nakikibalhin sa mga Codilla. Naunsa, kadugay na way Codilla na nagupot sa rindas pagagamhanan di sa dakbayan sa Ormoc. Hay naman itong housing program di sa dakbayan sa Ormoc. Di ba? Tama din mga housing program di. Wa di na mabalhin di mga taga-Chuchi kana maka sila ang flood prone area maka diha. Wa di sila mabalhin, di sila priority. Kinsa man din nagpuyo sa mga housing program di sa dakbayan sa Ormoc. Di nakadungog lang ko, naibalita. Ay doon ako sa katino nang utanar ako. Man di ay. Considering the fact na kini magka taga Chuchi usama gini sa flood prone area, danger, dako magkuno kang lisod kani. Unya, maingo dayon na dili angay ni silang lugar, dili angay na naa sila ani mga lugar. Din dapat sila na prioritize. Okay? Unsa man ipagkon sa man ang housing program para ani nila kung dili magani sila angay. Kaya ni taon tuig sa tuig, matag tuig na lang yun na bahaan. Kini ako purso ni ako pangutana, wa ako kibalog unsa gyud. Andagan sa housing program di sa dakbayan sa Ormoc. Pero dugay magpirme maguko makadungog. Ano kuno na ako no gipangbutang kini mga pamilya diha sa nimutangan karon sa Chuchi Village o sa Chuchi. Ano kuno gipangbutang diha. Ini ako pangutana karon. Kung dili na sila angay na ibutang diha, then naamang karon ang kasamtangang administrasyon, it's their time
ilahan na rong panahon. Ha? In fact, kadugay na niya na in taon, namuyo na in taon na itong mga kaigsunan diha. Di ba? Kadugay na in taon na naa sila diha. Kadugay na in taon na namuyo sila diha. Unya, matag baha na lang. Moingon ang mga dili ngo nato. Moingon ang mga dili ngo nato na kay ipangbutang ko na sila diha, di man ko na angay butangan. Kana kuno lugar na bahaan. Kada tuig na lang ang mga dili ngo nato, mura gani pirmi isulti. Pero ang pangutana, nganong wa man po na sila ibalhin sa kasamtangang administrasyon? Hay madayang housing program, na atong madungog sa kasamtangang administrasyon diya sa dakbayan sa Ormoc. Asa man ang housing program na ilang giingon? Dili ba angay na kung kini man kang taga Chuchim, kini man ka sila, dili angay na naa sila niya ng lugar, then sila mo'y dapat usa sa mo qualify na mabalhin ang housing program kung naa man gani. Mo na ang ako yung simple na pangutana. Pero karon, hoping and praying na in town katong matod pa na trap diya sa Chuchi Village, na rescue na in town sila. Ato i-check. Again, dili na ako gikan ni sa mga nakalalayong pages atong i-check na to. Okay? Atong i-check mga kaigsunan. Ang unsa ba mga panghitabo? Again, salamat kayo sa atong mga kaigsunan, sa atong mga ka-best home, mga kadasig, labi na sa atong mga field reporters sa Infinite Radio. Nangkamot ron sa paghatod mga kaigsunan sa mga panghitabo o kani nga mga balita karon. Dire mismo. Okay. Sa Ormoc. Ormoc kaya po. Okay, there. Okay, kini aerial view ni kaganinang 9:25 in the morning from kini ato ni kay ato magining ni usa magitas ni tabang aning diri sa may city Haubon. Atong i-check ni kang Arvin Christopher Piranti Bohols. Siya ang nag-post ani mga kaigsoon ng mga kadasig. Human na to sir ang imong post na ato ipakita diri. As of 9:25 kaganina. Okay. Ayan. Ato ipakita. 9:25 ni kaganina. Credit, properly credit ngadto sa tag-iya, niling maog pictures, mga pictures. Mga footage kay ang Arvin Christopher Piranti Bohols. Iyahan ni. Properly credit sir ako sa woman sir. So matod pa as of 9:25 in the morning, Wilcon, CCF, okay, Camellia Homes, Haubon, Uwak area. At ipakita. Ayan. Okay. Link digital printing. I think mo na ang sponsor, no? So makita na to mga kabiso, mga kadasig. Tara baha. Baha. Tara, sus ta, panimalay Kini, magpanimalay ba ni? Mga balay ba ni? Okay. Ta. So dia, baha gyud. Sus intaw, dira sa likod. Dira dire. Atong i-zoom in na to. Dira mga balay. Ano yung likod? Likod na bahid. Courtesy of Sir Arvin Christopher Piranti. Iyahan ni. Footage. I think drone. Drone ni siya na shot. Ayan. Kana. Sus, tara. Close up na to. Baha gyud. Baha. Salamat ka sir sa imuhang shot. Sus, tubig kita. Ati close up na to. Tawa. Tubig. Baha. Asa di flood control Kani ba kani? Flood control
Diri ra man lagi kutob. Ah, ha? Di ko mga kong dispensa dili gi ko ka verify ug di sad ko ka okay, di gid ko familiar gyud. Di na ko familiar nas lugar. Ha? Pero kung akong tan-awon kini mo it is a flood control. It's a flood control eh. Ha? Oh, tanawa ha. Ako close up. This is a flood control. Oh, flood control ni, but how come putol dire? Unya asa man ni padung? Na may balay. Ha? Flood control unsa man ni? Oh, whether it's a canal or isa pa, flood control gyapon din siya kay tanawa nakasemento man ang kilid. Oh, meaning I think kini siya gibuhat ni to protect ani kini diri dapita. Oh, but I don't know ngano na di ato diri pero diri ra man sa kutob meaning lusot lang gyapon ang tubig. Oh, yato i-check ko na pa ba? Oh, dira oh. CCF di ay caption ni Sir Arvin. CCF area. Oh, sa flood control. Oh, kini oh. Ato i-close up. Oh, diha ra man kutob unya. I don't know asa ni padung. Kay pag-abot diri balay naman na. Ha? Oh, di ba kabantay mo? Wa ko kibalo kung existing na ba ning sapa. Ha? Kining dapita diri medyo naa ra mo kuskili. Ato i-check ko doon na pa bay laing makita na to ang area. So this is Haubon. O sus di mo ni ang Haubon. Ah. Lubog yun. Okay. Tanawa. Pertig yung baha. Ah. Atong i-check pa. Sa Uwak Bridge. Sa Uwak Bridge. Again, this is courtesy of Sir Arvin Christopher Peranti Bohol. Iyahanin na post. Drone ni siya. Kung ako masayap, drone eh. Here, makita. Uwak area dito. Wait. Here. Oh. Pinaka-close up na ni. Di na ka na ay. Oh. Mura siya. Nabay bridge dire. Ato ko na i-check. Uwak area. Haubon. Oh. Diri ra siya kutob. Meaning, niya ani. Tapos diri. Asa ka na siya padung? Anyway. Ha? Okay. Digital printing. I think sponsor ni. Okay. Ato lang i-properly credit. Way problema na. Kay salamaton kita sa iyahang mga drone shots. Kay wa magita di ta kahibalo kani kung wala ning iyahang mga okay, tanawa. Pastilan mga kaigsunon. Ha? Ayan. Dira. Di ano po to? Okay. Wait. Mao din eh. Kani? Unsa man ni karsada or sapa? Ilalo man ani. Sapa gini. Ha? So, mo na siya. Mo na lagi niya. Usahay ko kita karon ko tungod sa nahitabo. Na nakabantay na mga kaigsuonan na to, mga tao kita nakabantay na ta na di akin yung mga flood control. Munang abtik na kita, di ba? Abtik na kita. Tinod bitaw? Ha? Makakita lang tag dunay mga gipang purma-purma diha sa kilid. Wala flood control na abtik na kita. Ha? Tungod kay karon, nagmata ang mga kaigsuonan, nagmata na ang mga Pilipino. Munang abtik na kita makakita ta. Ay kada flood control na ay, ha. Nganon diha ra man nakutob, ana din ta, di ba? Di man na to mabasol po ang mga kaigsuonan na to. Di man na to mabasol nga naman di aman dito tinawag kita in taon lubog sa baha. Unya mangumusta ta sa mga tao na na-mention na na-involve. Wa kita mangingon na sila guilty na sila. Na-mention na ta mangutan na ta kumusta ka in taon ng mga diskaya. Di ba? Makaingon ta kumusta ka in taon. Gato si Engineer Alcantara no, ang iyang pamilya kumusta ka? Di ba? Makapangumusta ta. Unya sa inyong mga tagsa-tagsa ka mga lokal, kumusta ka inyong mga congressman? Kumusta ka inyong mga mayor?
gobernador, ang mga miyembros konseho. Kumusta ka sila? Nabahaan ka sila? While the rest of us, mga ordinary earthlings, mga ordinaryo in tao, mga kabos ng mga Pilipino, lubog sa baha. Kumusta ka taon itong mga leaders? Okay, padayon ta pagkakisunod. Salamat kayo ha, sa Alvin Christopher Pirante Bohol. Sus. Pastilan, mga kiksunod. Okay. Okay. So muna, di ay mga gipang-send pa nato dere. Ato ni ipakita, ato ni ahot do ni itong oras sa pag pakita nato. Nining sitwasyon karon. Hutlon ta na itong oras. Pakita itong sitwasyon mga kaigsunan. Gipang-send rin nato na mga link. Gikan sa ato mga kaigsunan. Okay. Di apoy lain po ni sa may barangay Linaw. Ay gisend rin nato. Ay check ha. Ako, di ko mingon ha, tanawan nyo, kamoy verify. Tanawan ninyo, i-verify po ninyo. Di ko mingon din ko na sakto ni, tinuod ni, kamoy verify. Para kamo gimuhukom. Okay, diri naman sad another video, gisend na to diri. Okay, sa may epekto sa gi-elevate nga karsada sa barangay Linaw. Sus, wa na kagawsan ng tubig. Mo ni gipasabot ani mga video. Wait. So kinin dapita, mo ni siya ang gitawag ang elevated road. Mo ni ang elevated road. Sa ako nakita ra, based sa video na gisend rin na to, kinin dapita sa ibabaw, mo ni elevated road. O niya, base sa caption, epekto sa gi-elevate nga karsada sa barangay Linaw. I-check ninyo diha, makaagi mo sa Linaw, tanawan ninyo ni. Well, tinawad ba na? No? Kung magbutang guta, usually, kung base, di matamang engineer, di tamang engineer, pero base sa itong obserbaran, di ba? Pagkarsada or simentado, kinig ilisan, di ba? Ilisan man na. Okay, di ba? Ang ato makita na scriptpon man na siya, tangtangon ba? Kana bang kuhaon yun? Di ba? Mo man na ato makitaan. Kay, kung imo ra nang idiretsog patong, kung ipatong ra nimo kanang karsada, siyempre, siguro mga pila man na, 6 inches, 6 to 7 inches, bagga man na. Okay? Mga kabesto, mga kadasig. Kung ipatong nimo na sa existing, nya dili nimo kalkal, for example, inani katas ang existing, okay, guba na ni, pero inani ka bagga. Kung ipatong na nimo, di mo taas gyud ang karsada. Correct? Muna, kung atong makitaan, diha sa mga project ni mga karsada, scriptpon man sa kuhaon, balik ka namang kauton, bagbalik ba? Okay? Para dili mo taas ang karsada. Usap po kita na, kana paging na danger para sa mga motorista. For example, gikan sa connecting road, no? Main road, mo gitaas nya na connecting barangay road. Pag taas kayo ang main road, ang pasulod na karsada mo ubos, kuyaw kayo. Di ba? So kinahanglan gid na mag-shouldering pa, kinahanglan gid na kanang incline, magbutan na po simentahon na o simentuhon na po na para makasaka ang connecting. Pero kini karon ato nakita na video, base nining caption, nato makita na ang ipasabot ani taas ang karsada. Okay? So ang nahitabo, wala na kagawas lang sa tubig. Mao ba ni ang akong pagsabot sakto ba? Diya sa may barangay Linaw, Ormoc City. So again, ato na sa ni panawagan. Pangumusta. Kini ato panawagan, pangumusta. Ato sa Mayor Lucy Torres Gomez diya sa Ormoc. Pangumusta. Ma'am, kinsa man yung project ning maong karsada? Diya sa may barangay Linaw, unsa man ni? Kinsa ni na project, ma'am? DPWH ni na project? Tanawa ko na ni palihog, ma'am. Unsa man ni nahitabo ani na matod pa sa caption ang ipasangidlan namuo ko na resulta naghatag nining kalisdanan sa itong mga kaigsunan sa barangay Linaw. Ani mga particular na area. Ang matod pa kana ko nung pag-elevate sa kalsada. So unsa man nahitabo? Kung ako lang kinibang sumadahon lang gid ba? Ako na mabatayan kung tinuod man kanini, it means na doon na existing road, okay?
Siguro gikuhaan lang or script lang siguro mga katunga o nagipatong ang bag-o. So mutaas ginagmayo. Well, moingon ta dadto naman ay mga panghitabo ning nana. Na kini nga mutaas gyud ang existing road kay kini gong kalsada iba taasan man gina patong-patong muna nimo taas mo gina. Pero ang importante dadto na po'y kagawsan ang tubig. Magbutang po ka diyan kanal. Asa padulong ang tubig? Otherwise, matrap ang tubig adto padulong sa mga balay na naa sa kilid sa maong karsada. Ang karsada tinuod dili na bahaan, ang gibahaan ang mga balay. So tanawa ko nun ni palihog Mayor Lucy Torres Gomez, ma'am. Diya sa dakbayan sa Ormoc, ipadala diri ka nato. Tanawa ko kung sa katinuod kining maong giingon na epekto kuno ni sa pag-elevate sa mong krasada sa tapaon sa bayan, ma'am. Gipatong ra diretso ang krasada. Well, matod pa sa kong abigo diri na kana kuno pag-script additional works man kuno na additional na sa kuno na nagastos. Kana pag-script po nimo ba kana pag-excavate ba imo kini bang instead na ipatong ro nimo ang bag-ong karsada imo yung ibutang sa pareho gyud na sukod sa katong karaang karsada para dili mo saka. Pero di po ta mapataka kadi man ta mga engineer mingon ta na ma'am tanawan lang kuno ni palihog. Kay kung ako tanan ang video di tinuod ang mga tao nagpatong diri sa karsada. Pero ang ilang mga balay lubog sa baha. Mayor Lucy Torres Gomez, ma'am. Gisend din nato diri, ma'am, ha. Tanawa. In town ang music para bagid in town kay kini kita tawong mga kanibang perti na kita ang loya. Kining ato paagi ra man ni katawa-katawa ba? Ato di paagi katawa-katawa taliwala sa tong kalisdanan. Pero dili lalim oy. Mabahaan? Asus. Di ginin taon lalim mga kiksunan. Kadag yung pag-ubog sa baha. Kadag yung pag-ubog sa baha, permiro kita na, kung wala pa lang kay choice, no, na pa lang kay pwede mo, dili ka mo ubog o baha. Nga naman, hibalog din taong ka, na pwerte ginang hugawa. Tinuod niya, kung na pa lang kay choice, doon na pa lang kay pwede buhaton, di ka mo ubog. Pero kung wala na gyud, mapugos ka man gyud. Mapugos ka gyud. Labi na gyud ka ng pwerte na ni mo hinanok, kunya, kadit lang, pukawon na ka ba na, uy, para magnilutaw ang akong higdaan. Di ba? Ano ba? Mura magnilutaw na akong higdaan. Damgora siguro ko. Sus, magmatanero kayo, gibahaan na gitid na huwag ka. Di lalim mo Pagi na ito di katawa-katawa, pagi na ito di kumusta sa ito mga leaders. Pero di lalim ginin taon, kini mabahaan. Mo bitaw. Na di gyud pwede na dili ginato mahuna-hunaan ang issue sa flood control. Dili gid pwede na dili nato ma-connect nining panghitabo karon sa atong nasod. Tungod kay dili lalim na mabahaan. Dili lalim na may inani ang imuha pa mata pa nimos buntag inani na or the whole evening naningkamot in taon ka na way mahitabong daotan nimo kay di nagragasa kining maong ulan. So atong panawagan again sa Ormoc City kay mga video atong gisend diri sa ato from Ormoc man atong panawagan naunta maaksyonan og ma-check matan-aw kini dire kuno ni sa may barangay Linaw epekto kuno ni ang karsada na matud pagipatasan i-check kuno ni palihog, ma'am. Okay. Gikan gyapon sa okay. Wait. Wait, hadi ay mga check na tong mga video. Nag-send dire ka dato. Okay, naato na pakita sa may pagsangahan. Matod pa misaka kuno ang water level karon. So tungod ba na sa volume? Tungod ba na sa volume sa ulan? Ang volume ba sa ulan ang hinungdan?
sa pagsaka sa water level or tungod sa palpak ng mga flood control programs or sa mga palpak ng mga flood control projects. Ano yung mga pangutana? Unsa may hinungdan? Nagarabi mga pagba. Unsa man na? Tungod ba sa taas or kining daghan na kayo or tubig na nibo-bo diha sa Ormoc City? Or tungod ba na kay dunay mga project or mga flood control project na wa makahimo sa iyang trabaho. Okay? Nakarin naman ta sa Kalubian Leyte. Atong i-check arita pagbalik sa Infinite Radio. Infinite Radio page. Arita po ta sa latest karon sa Infinite Radio. Ako ipakita ninyo. Ayan. 20 minutes posting sa Infinite Radio. Diri naman po ni sa may sitwasyon sa Kalubian Leyte sa paghagupit ng bagyong Opong. Is a contributed photo. Ayan. Sa Kalubian Leyte naman po ni. Sus, grabe. Okay. Ayan. Kalubian Leyte. Okay. Susunod lagi mo Infinite Radio. Kini sa may asa ni Dapita? Hindi madaanan ang daan sa Tabango Leyte ng anumang klase ng sasakyan dahil sa nangyaring landslide dulot ng bagyong Opong. Okay? 47 minutes posting. Ating ipakita may kining Tabango Leyte. Karsada, di madaan. Okay? Landslide. Ayan. Pastilan. Okay? Cracks karsada. Movement na siyuta. Tungod sa movement siyuta. Usual mahitabo gina. Landslide. Movement siyuta. Tungod sa grabing ulan. At suod man ng tubig si ilalom anaagi. Muna na yung mga movement. Dako king crack. Di gitin nun bagian. Landslide. So di ang taga DPWH ni. Sige. Pero ang ato maning mga kaigsunan in tao na mga dili man ni ang mga engineer. Dili ni mga engineer. Ang ato ito ng mga laborer sa DPWH mo tayo na diha. Perting lapuka na ato kapulisan. Excuse me. Dili ni ang mga district engineer ambot asa karon. Asa karon si Engineer Peter sa 4th District. Asa karon na Peter. Kumusta? Engineer Peter Soko, sir. Kumusta niya sa 4th District? Nagampo mi, sir. Nawa ka mabahain niya. Huwag ko gisultin dautan. Kumusta lang ko? I hope na wa ka mabahain niya, sir. Okay. Sa 4th District, akong kumusta kay ako kaila po dire. Kita man eh. Ayan. Okay. Nag-aabot-abot pa. May mga video na itong Now, dili lagi good. Di good ta makalikay na maistoryahan lagi ni kaniging issue sa flood control. Kay kisus in town. Di lalim na mabahaan ka. So, dili good mas-separate na to karong panahon na maingon ta, kini good Ginoo ra magidani. Usahay ano bang yung mata Ginoo pa pasinginlan. Bagyo lay pasinginlan. Di na maginding tawo na mahitabo ro kay karon di nagatubang ang nasod sa dakong isyu nagiatubang niatong nasod na matod pa dinig grabing massive systemic na pagpangawat unya ginamit ang pondo ang gikawat na pondo alang unta nining maong mga flood control projects. Flood control projects na until now, gi-question pag hain na dapita or kung naa magadi giun sa man na paghimo na wa magid makontrolar in taon ang baha. Out of control maghapon ang baha. Wa magid makontrolar. Hain man ang gipangbutang giun sa man na pagtuon. Okay?
Muna di gina masiparate karong panahon na, di gid masiparate oy tanawa nakadungog mo kaganina. Ato nakita, may video dito nagipakita, mingon dito, "Hi, in town si Engineer Alcantara, i-appeal in town ni nga taga itabi gamay dire." Di gini mo ma-separate because karon nakakita na ang katawhan in town. Nagsunod sa Blue Ribbon Committee, nagtan-aw dito. Unsa toy termino? Kadto kuno gi-deliver kuno kay of course gina-challenge magyud. Ang kini nga bagong witness matud pa, basura kuno asa siya na-assign adto kuno sa labay sa basura. Unsa man basura ha? Pareho ba sa basura nimog nako? Kana bang basura natong itaw nga ilabay in taon? Ay dili uy. Kun dili malita-malita na puno sa kwarta. Malita gisunod, gisulod puno sa kwarta ang ilang termino basura. Tanawar na. Tanawar na mga kigso ng mga kadasig mga kabestom. Unsa? Ka mga tampalasan kining maong mga demonyong manyak na dagko. Basura ang termino. Kita gani pila sa itong mga kaigsunan karon na nabuhi sa pagpamunit og basura. Namunit og basura, bisan pa tog hugaw kayo mga kaigsunan gipunit aron mapatimbang, makakuha og kwarta alang sa pamilya, makaon nila. Not ang kwarta may makaon kundi ikapalit og makaon nila. Pertin daghana sa atong mga kaigsunan na inana in taon ang kinabuhi nila. Naanabuhi sa basura. Anyat kining maong mga pasangidlan, matot pa sa mga testimonya niya ng mga witness, si Marine, kisa to, ex-Marines, witness, matot pa mga kaigsunan, na naa siya na-assign sa tiglabay og basura. Nagtuotang pareho ba sa basura ni Mugnako? Dili di ay. Kundili tinlo niya kining malita na puno og kwarta. Gipanglabay. Allegedly, ngadto kang kining Saldico o ngadto kang moabot kuno ngadto kang representative or former speaker Martin Romualdez. Although gi-question hinoon kining maong witness ato ning tan-awon sa pagbalik sa Blue Ribbon Committee. Kadiya na ba ang pagtingog sa matud pa nag-notarize sa maong affidavit na dili kuno siya nag-notarize Unya ang pag-question pod ni kining Senator Tulfo na nag-ingon na kini kuno maong witness o sa kamarin na-assign di kuno ni sa gobyerno na binagid sa panahon ni former President Rodrigo Roa Duterte. So ato ning tan-awon mga kaigsunan. May lagi di matamingon na diretso na tagtuo kun dili maghuna-huna kita. Atong tan-awon ni o atong timbang-timbangon. Pero so far mo ni ang gibuhian. Na ako ni ruta sa basura. O kanindot silang basura dito kay puno sa kwarta. Nya kita in taon diretso gibahaan. Kita in taon diri nagimos-imos in taon, naglangoy-langoy tubig sa baha. While kining mao mga buaya gining taon ng mga manyak. Perting taong lipaya or perting ugaha silang kinabuhi ron niya lipay kayo. Kaya wa sila mabahae. Lisod kayo eh. I don't know kung kamo wa mo masakit pero sakit kayo panlugon. Naman ka ako nagtanaw ko sa Blue Ribbon Committee Nagtanaw ko naminaw ko sa billion, million. Kanya naka-reflect ko sa sulod ra gid taon sa kumbulsa 50 pesos ra gid taon. Naluoy ko sa kung kagalingon oy. Ma-feel ba ninyo? Maluoy kasi mong kagalingon na di ay mga tao na nagkupot og millions and billions of pesos and yet ikaw na perting paningkamot mo kada adlaw mga kaigsuonan mga kadasig mga kabestom perte gid taon nimo paningkamot hapit di ka na lang matulog ang mahabilin sa imong bulsa kay wa man kay bangko ang mahabilin sa imong bulsa ako pagtan-an ko 50 pesos sa gid taon ni maluoy kasi mo gagalingon oy ma-compare nimo ba na perte ra gid nimo gamaya
compare nila na nagdawat og millions and billions of pesos. Malugmok ka. Kada bang mawagtangan kag kusog kay ang ikaw na gani puwerte na nimong paningkamot, yat ikaw pa'y gibahaan, ikaw pa'y lubog sa baha, ang imong kabtangan, ang imong hinaguan, napapas lang ka. Of course, biyaan na lang gid nimo. Unahon gid mo imong kagalingon. May anak ka pa, may bata ka magidala, may mga senior citizen ka pa, na mga ginikanan, imong giagak, imong gitaong paningkabutan maluwas. Anyat makadungog ka sa kanindot kinabuhi. May 5 pilato ka eroplano. Diba? Ikay maluoy si mong kagalingon, oy. Perti ra gid nimong gamaya. Mga kabesto, mga kadasig, kamo naminaw ka nato kung nagtanaw ka nato ron. Malugmo ka in taon sa imong kagalingon. Wala dili gid in taon makalikawas. Bisag asa mo moingon ta, Luzon na to dili ay. Menta dili makalingkawas whether you're in Cebu, Cebu province, Cebu City, or you're in Talisay City, Mandaue, or you are in Ormoc City, on the rest of Leyte Samar area. Dili makaingon na, national man lang na nation. No. Dili. Issue ni sa tibuok Pilipinas. Nagiging pag-PM na ako. Magiging sige pag-PM na ako. Pingon lagi na, naalagi ko nun yung mga buutan na mga congressman. Ako na nagibalik-balik og tubag. Asa man ang mga buutan na mga congressman? Hai man na ron sila. Asa man na ron sila? Ang kanagingon ng mga buutan na mga congressman. Pipila raman ka mga congressman ang ato madunggan na naipag ninisulti nining maong mga kalakaran diha sa Kongreso. Hai man na ron na magikiingon nila ng mga buutan na mga congressman without naming. Kasabot man siguro mo kinsa ang gipasabot ba ng mga buutan? Mao na gina. Makita man na sa aksyon. So kamo na ni hukom diha. Tanawan ninyo ng inyuhan tagsa-tagsa ka mga leaders diha. Tawagan ninyo. Kamo di sa Ormoc City, di ba? Pinakadato mo diha na syudad. Unya nakinomdom di ko, di adi gisend nako, ako kuy-kuyon. Speaking of Ormoc City, pinakadato na syudad. Wait kaya di ako'y di na basig makalimtan ni nako, gi-PM diri nato. Nya speaking of kining gibahaan, basig magamit ni. Unsa man ni akong ipasabot kadiyot akong pangitaon. Medyo taas-taas niya kadiyot lang pangitaon ako nakinomdom lang jud ko karon. Kadi ay gipangbahaan nasa Ormoc, basig magamit ni. Atong tan-awon, hain na ba to? Medyo ako kamo tan-awan ninyo kung saan ni katinuod. Ayan, ako i-share ninyo. Kay wa kay ko enough details ani, kundi gi-share lang ni nako sa ato mga kigso ng Ormocanon. Basig basig magamit ni, basig makatabang. Gikan ni kang Vice Mayor Leo Carmelo Toto Locsin Jr. I don't know iyaha ba ni. Try to check. Try to check taga Ormoc. Matud pa at the moment, Vice Mayor Leo Carmelo Locsin Jr. witnesses the signing of a loan agreement. Loan, utang. Between the city government of Ormoc and the Development Bank of the Philippines. The loan will provide additional funds for the city many beneficial projects. Ako nang ihatag ninyo. Kamo niya sa Ormoc City. Tanawan ninyo, unsa ba ni? Tinuod dili. Post man ni sinyo Vice Mayor. Ako nang hiskutan kay basig magkatabang ni. Kana maong loan para asa man na loan. Para asa man nagtuo ko ng Ormoc City way loan. Na ade? Pinakadato magang Ormoc City. Unya na ade loan? Akin ako pakutan kamo diha. Tanawa ko ninyo. Sutaan ninyo tinuod ba na? Sutaan niyo tinuod ba ni? Gi-send rin nako. Kini mong screenshots, gi-send rin nato. Sutaan ninyo. Anya correctioner po ako. Okay ra man jud ko correctionan ko kay siyempre di man kumingon na ako kay bawo kustanan.
Pero tanawa ko ninyo ni, from Vice Mayor Leo Carmelo, Toto Locsin Jr. na account. I don't know kung tinuod ba, tanawa ninyo, tinuod ba ni? Nadi ako nung kining maong signing, agreement between the government of Ormoc City and Development Bank of the Philippines for a loan. How much? Wa ko kibalo. Pila kini maong loan? Para asa kini maong loan? O ang dakong pangutana, di ba, naay kwarta, kay pinakadato maning Ormoc, anong kinahanglan pa man mag-loan? Buot bang gipasabot na wala na kwarta? Buot bang pasabot na bangkaruta na, andak bayan sa Ormoc? Kina ako mga pangutana rin ako, ha? Kaya kung, yes, kung tinood, kung doon ay enough money, andak bayan sa Ormoc, nga nung mag-loan man siya? And for what? Para asa man? Well, kung ino na to for the management standpoint of view, dili na sa tamingon, ako, kinato gusto nako na as much as possible ato mabalansi ang atong diskusyon. As much as possible mabalansi na to. Okay, sige, mingon ta na. Kung mag-loan, sir, and you have the money, pwede man gud na, di ba? Mag-loan ka, bisan na kay kwarta, pwede na. Well, tinuod pwede na. Depende man na sa imuhang mingon ta financial strategy. In this case, the city government of Ormoc City. Depende na sa financial strategy sa mayor. Naasay kwarta, but nga nung mag-loan siya, probably, dako ang iyahang gamitan sa buong kwarta, na dili siya gusto na ang iyahang standby funds for the city, mo'y magamit. Kay basig wa na siya magamit, pwede maguna. Di ba? Pwede man na. Ako naging para balansihon na to ang diskusyon. Talking about loan. Kay lagi di ay galisod na to mga kaigsunan. Ang Chuchi Village matod pa diha na pita dili gikuno na angay puy andiha sumuna ko ingon ko dapat na silang ibalhin na. Hayam atong national housing kining housing program sa Depayan sa Ormoc. Kulang kung kulang. Basing kaning loan mao niya para sa housing. Pila man ka housing ka, pila man kaning gi-loan. Because again, sa ako nagkikingon, wa may problema kung mag-loan, nya naay kwarta, batato ang Ormoc City pinakadato. Okay? Dili ba di siya pwede mag-loan? Pwede gud. Depende man sa estratehiya sa mayor. Pwede gud. Nakasay dakong gastuan, let's say magpahimo siya og 1,000 houses para kato mga area na mga flood-prone area amo nang ipangbalhin sa lugar na dili na bahaanan. Magpalit ang mayor og miyuta na perting lapara, ibutang na to 1,000 ka mga houses. Pwede. So, ang mayor, mayon na, magbuhat na niya na, niya dili ko gusto na akong gamiton ang kwarta, existing funds sa city government. Kay lagi, wala po siya, wala bang magamit? Wala magamit kung gamiton to niya existing funds. Mayon ta, i-loan na lang. I-loan, aron mahimo din ang project, kunya, bayran na lang in installment. Pwede na. Balansihon na to ang diskusyon. So muna, mangutan na ta, kung tinuod man gani, kining gisyan din na to, kung tinuod man gani, para asa man na project? Again, ma-relate ni nato karon, di ay daghang gibahaan, di ay daghan ng mga lugar sa Ormoc City na nagkinahanglan, og pabahay na dili bahaan. Kana bang loan para ba niya ni? Wa ko nakitang rason para asa kini mong kwarta, Another question is, unsa magid ang tinuod na financial health sa city government? Because if you're in good health, I mean, in the financial status of the city is in good health, and di ay surplus, I mean, look at the city, gasigig pataas. Aton man nag-discuss. Precious bayranan sa tubig, taas. Di ba? Bayranan sa mga, nakalilain ng mga bayranan within the city, tagas, nisaka. Okay? So, meaning, na i-revenue na nisod ang syudad. Dili ba enough for that particular project para gud kina necessary na mag-loan? How much the loan? And for asa? Wa ta kibalo, wa ko kibalo. Imna mo manage diha, please. Ingna ko. Again, na-connect na to because di lagi ang ato mga kaigsunan labi na sa Ormoc na nagkalisod in town, gibahaan karon. Kanya moingon na ba tayo na kada sa chuchi dili ginaangay na butangan niya kadugay na ang chuchi niya na diha wa gi nakabalhin diha mayor ni agi na lang si Richard Gomez ni karon si Lucy Torres Gomez lang wa gi sila makabalhin ang mga tao diha kung dili di naangay puyan kana pangutana ra ni asa man itong housing program sa siyudad kinsa may naka-avail ato dugay na mo ganang problema
Dili man ni kikaron lang. Ha? Dili na ni kikaron lang na problema. So mo na akong ipangutan, ako nang ihatag diha ninyo. Ha? Kamo diha na naminaw na ako ron. Akong ihatag ninyo kini. Ha? Taas man ni atong diskusyon karon. Tagsa-tagsaon din na to. Please. Ha? Tagay ko siya mga sentimento ko opinion. Unsa may nahitabo. Ha? Tinuod ni or dili ni tinuod na nag-loan ang Ormoc City government. For what? How much? Ha? Para sa housing ni? Para ni mabalhin ang mga naa in town sa giingon ng mga flood control, flood prone area, danger zone. Mao ba ni magkwartaha para aning mong loan? Ha? Mao ba ni ang rason nganong gi-loan ni? Ha? Sa city government sa Ormoc City? Kini ako pangutangan na rin ako. Ha? Kaya dili man ni pwede na mag-loan lang ka dito why purpose. Ha? Dili man ni pwede mag-loan na why purpose. Para asa man ning loan? Ha? Unsa man ni para flood control ni? Ha? Mo ni karon mga kiksunan. Sa ako nagkikon kini magud anak kanindot lagi ning project para sa mga buaya, kining flood control, nindot lagi ni project kay ba mo ngano? Mahuna-hunaan naman ning ulan. Di man ni pareho krasada kana krasada gud kay bagian man nimo kada adlaw. Pero nakadimalas pud ning flood control. Kay the moment pud na mobalik na ni nato na maningil na aperte gud. Unya kay ba mo kinsa ang paninglan katubang naghimo, katubang mga nangurakot dili in town. Oy, dili in town. Ang mga ordinaryo in taong Pilipino. Ang mga kabus in taon may paninglan. Ang mga kabus may mag-suffer. Ha? Muna nakadaot ani. Pero kato mga buhaya in town na mga tulisan na mga manyak ng dagko, hayahay kay sila. Hayahay ilang life. So muna, dili gid in town makalimtan. Dili ma-separate na hunahon gyud sa mga tao karon. Ha? Dili daghang mga komento. Matod palagi ko no, mas ni grabe na hinuon ang pagbaha karon. Ha? Mas di grabe na kuno hinuon ang pagbaha karong mga panahon na. Again, asa man din mo mga projeka. Kato ako gipakita ganina. Ha? Doon na magito flood control magito kun kita mo ganina akong gi-post. Akong gipakita ninyo. Post gikan sa usa ka aerial view diya sa may CCF. Diya sa may Wilcon, diya sa may Hawbon. Diyan lupitan particular na bahaan. Ha? Nakita mo to? It's a flood control. Ngano dito ra mo pudapita? Ngano man mahurot asa mo to padulong? Ha? Doon na ba ito'y purpose? Ang purpose ba ito? Siyempre, kung naras to nga, ini ang tubig mo, padung muli ko lagi hapon. Baka lagi hapon. Useless. So mo, ginanaklasiha bitaw. Ha? Nakabantay mo. Nakabantay. I don't know, kamo diha nagtanaw na to ron. Ha? Kung nakikita mo to kanina, ako rin nabantayan. Gikan sa usa ka aerial view. Wa gito nakutuyo Ha? Wa na to tuyo mga kaigsoon. Ato ibalik ba pareho ko ang katong pagsanghan kang kada Sunny. Ha? Ana sa Infinite Radio. Okay, ako i-check sa Infinite Radio. Ako ibalik na to. Infinite Radio. Ayan, Infinite Radio 94.9 MHz FM. So wa pa maka-follow, i-follow niyo ha Infinite Radio. Unya ay pud kalimti ang Best Home Radio. I-follow po ninyo. Okay, dire. Tanawa. Asa ni? Ano, malagi pagsanghan lagi, pagsanghan ni. I think kada sig Sunny Boy ni. Okay. Pagsanghan niya, di ba? Tambulilit. Tambulilit ka, di gyapon dito mo tabok ano? Kani. Di ba? Di ba? Makita niya ate close po. Pag abot rin dapita, wala na. Dire, napa. So saan nalusno ni dire dapita. Di ba? Karon makabantay na ta, di ba? Kita, kabantay na ta no? Karon na yata. Sige tagtanaw aning mga investigasyon. Kita kabantay na kita nya, abtik na ato mga mata. So una di matamang nga may namatay na. Hala ni dahili di mga namatay ta. Pero karon na nakabantay ta. Nadi din ning maong mga palusot, kurakot
Aw, wanay mo question na din ta ani oy tanawa. Mingon nita na kini na adiri dapita pag-abot ri wa na. Question din ta. Wa ta na masangil pero question nita okay nga naman. Kaya nga naman. Wa mo ra maghapon. Nabot na lagi ka hamis ka diri pag-abot ri buslot di ang tubig mangita maginagagiana di gawas lang gyapon. It's useless. Nakuha ba ninyo mga kadasig mga kabesto? Abtik nang mangkita mo tan-awan ni ron. Gawas na ba ko? Wari agi suot sa bulit sa mot sa no. Wala. Kamot gara kang may tulay. Pag-ums naman na. Pag-abot diri pag-abot diri kani. Naa diri. Naa tinuod. Pag-abot diri hawa naman na. Pag-abot diri wa naman na. Di sud lagi po ng tubig, di useless. At nakita mo tanawan ni ron. At na masangil na. At orang may pangutana. Di ba? Kita gud magkakabantay naman ta. Kabantay naman ta ni. Ya kamo diha sa Ormoc, kamo diha be, kamo diha. Kamo di decide. Naman na sinyo pagsanghan Ormoc City. Tanawan ninyo. Kamo diha. Kina ko wako di na ko ako ko masulti god. Mingon gud na bias ka, bias. Di man na mga na. Mingon ko dili na lang ko kamoy paghuna-huna diha. Huna-hunaan ninyo nang inyong nakita. Huna-hunaan ang nahimutangan sa inyong mga kaigsuunang Ormocanon. Kamoy huna-huna diha. Pag kita magingon ba na pagpakabana na gina sa kong gibutang ay panginlabot og pagpakabana. Kamoy huna-huna. Ako, igora ta nagpakita diri. Unsay sitwasyon sa dakbayan sa Ormoc. Ato ipakita ato ang mga pipila ka mga ni komento. Okay, diri. Ayan, gikan ni Sir Roding. Good morning, kanatong tanan. Anya gikan Sir Mario, good morning. Anya, Sir Roding matupad lami kaayo ilang katog brad. Walay kisaw ang ubang nang langoy na. Mao gid taon sir. Ang ato mga gipangamusta, mayong pagkatulog, may trabaho, way sud sa kining walay trabaho, naara gid in taon, gigda-higda, hinanok kay silang pagkatulog, ang ato mga kaigsuonan, kagabi pa nang langlutaw, kagabi pa nang langoy. Tarong ka na, may ka na, mao ka na, asang hustisya na. Gikan ni Sir Mario, kumusta ka ang Fort Leyte Engineering District Office? Gibahaan ba ka? Ano ba ngumustar man nga tuwa ba? Wag kita gipasangit dira siya, di ba? Nangumustar kita. Sa Barangay San Juan, kay alihan man sa Diversion Road, wa bapod ka bahai. Ilang balay. Di ba? Gikan ni Dan Parilla, why nahimo sa baha ang flood control sa Pagsangahan River sa Barangay Liluan? Hinuon ni samot kalawom ang tubig sa baha. Amo lagi na, mo na kung giyon. Kamu tanaw, naras tubangan ninyo. Lilia, tanawa. Di na ko musulti, kamoy paghuna-huna. Makita ba na? Makita na. Makita, mabati ang epekto. Di ba? Kita na. Because kung sa may gamit na, okay, nabutan ka dire. Pag human, na-lost note dire sa Pikaside, edi ang tubig mo gawas gihapon, maura. Way padulngan. Kaganina na, di ba? May footage ganina, aerial view. Gitanaw, na atinoy flood control, nakalinya o ana. Pag abot diha man kutob sa unahan. Asa man padung ang tubig, edi mo balik ra gihapon. Kanaragod. Di na ta maghimo pa, di na ta magpaka-engineer pa. Kana lang. Ito ni sura mga kaigsunan. Kamo ako po noon. Ika ni Sir Roding, ang Chuchi Brad, dili sila makapabalhin kay walay yuta ila ikapabalhin. Anugon, mamalit pa gani hinuon na namudunit na hinuon. Kani magod kay lagi si Roding mo na magod mga depensor, no? Mga depensor ba kana mga tigdepensa ba? Tigdepensa kay lamang siguro man. Unya, ang tud karon, sige yung balik-balik about ng Chuchi dili kuno angay, dili angay. Unya, sila na maroy na sa administrasyon.
Nganong wa man sila kapangita o angay butangan, be? Ha? Hae man itong housing program sa Dakbayan sa Ormoc. Ha? Asa man to? Asa man? Kinsa may nagpuyo ato? Ha? Lagi PM na ko diri sa housing program niya. Sige lang, ako na isugutan ha, ugma. Ako na isugutan. Ako sa i-verify kay kita gud kinahanglan ba ato ta. Di ay gi-PM na ko diri. Housing kuno ni sa Dakbayan sa Ormoc. Sige. Ha? Kinsa may nagpuyo? Kinsa may naka-benefits? Kini mga flood prone area kay kani lagi kuno. Lisod ko kuno di kuno ni puyan purga, di kuno ni flood prone area. Di kuno ni kasalanan sa ilaha kunong mga amo. Sila naman naglingkod diya. Sa kadugay na aning taong isyuha, sa kadugay na pirming bahaan ka ng lugar, nganong wa magi sila kapabalhin. Ha? Dili makapabalhin matubang si Roding kay walay yuta na ilang ikabalhin. O sa ato pati makaingon dita, mas maayo pa lang tong nadunay, ha? Nakapagamit silang yuta. Di ba? Mas maayo dito. Kana apay, ha? Pamilya na nakapagamit silang yuta. Kana ragod gihapon, mo bitan namin ko ayaw na lagi in taon inang pamulitika. Dirita solusyon. Pero kung sigihon og drug, kaya sigihon kining balik-balik, na ang pamulitika, mubalik mo sumbalik ra gyapon ninyo. Why? Because ang kasamtangang administrasyon karon ang nagkupot na sa rindas pangagamahanan sa Dakbayan sa Ormoc sud sa pila na katuig anang labay. 2016, di ba? The last Kudilia is 2016. Wa ko masayab, di ba? 16. Oh. More than 10 years ago. 10 years na. Maluoy na lang ta. Maria Ana Marzon, luoy gyud ang mga pobre serious. Kay nag-antos in town pag maayo. Dili na gani halos makapalit og bugas. Bahaon pag yun. Asa man lang ta magpatabag mismo ang mga naglingkod sa atong panggobyerno, mga korap man. Wala na siguro tay pag-asa ani nga muunlad ang atong nasod. Kita mga pobre, alaot gayon. Ay lang ma'am. Ay lang. Di na ta mo abot sa punto na wa na kita mahimo. Dili. Kaya kung atong sinugdanan atong yung subayon kining tanan nagsugod begini sa pagsulod sa corruption sa atong humanity, no? Pagsulod pinagi sa unang sala. Pero giluwas mata sa atong labang magagahom sa ato pa naagi pag-asa. Giluwas man ta niya. Nisod ang corruption, ang unang corruption diha sa una natong ginikanan ni sulod. Apan giluwas kita ni Kristo, pinagi siyang lawas og dugo. Siyang kamatayon. So naagi pag-asa. Ang ato lang Ma'am Maria, na pirmi gitang maghunahuna og mohimo kita og aksyon sa pagpangita sa tarong. Dili man ta mingo na wa kita kasugat sir, one way or another siguro na corrupted po ta. Pero ang importante, makamata na ta. Makaibalo na ta. Makakita na ta og mulihok ta. Na may mga leaders ba? May mga leader kita na makuha. Padadaan tas Ginoo ano eh. Ang ato lang makita ta na kini siyang mga leaders na to, muni dapat na tong ibutang. Pero dili ina nakasayon. Tungod sa again, corruption. Balikan na to. Mga pipila ka episode akong niagi. Unsa akong gisulti. Ang korupsyon tinuod naa sa mga dagko. Pero kita usab mo reflekta sa itong kaugalingon. Wa ba katay atong kaugalingon ghost project? Panahon sa eleksyon. Balik-balikon gud nako kay di gi ko kalibot 6,000 pesos. Pero tinghilak so sa kaginang kay nangindahay siya kay pag-abot sa eleksyon wa siya matagai. Pagka the following day, nidaog na ang ihang manok. Perti niyang linya nangayo in town siya kay para kuno sa tambal. Para palit og tambal. Nakita ba mo ato? Naglinya. Nangayo ang sa kagina kay para o palit og tambal. After the election, humana ang sabot. Nidaog na ang isabot. Nangayo in tawag tambal. Nangayo siyang 6,000 pesos.
Oh. Kana, andam na bata na. So naay pag-asa, ma'am. Ako, di ko mingaway pag-asa. Naay pag-asa. Iampo na to. Yan na ang magiginoong buhi. Andam mo tabang na to. Naaragi na. Pero kita po, kinahanglan andam po ta na makakita anong mga leaders. Andam po ta makakita kinsay angay. Kanya kung makita na nato kinsay angay, mo na atong butaran. Pero kita nakahibalo ta sa mga sinyalis. Ang mga sinyalis nakahibalo na ta. Vote buying, awa na. Sugod na ganyan nagtunol og kwarta, awa na. Wag kay mapaabot na. Diba? Sa una, Brad, Congressman Chard, dunay kalamidad, tuwa dayon. Pakita. Ambot ka aron. Nagpakita ba? Mulay kay si Roding kagahapon ako binagisgutan kagahapon. Ingko daghan ta nagampo. Na luwason ta. Hindi nga to ang bagyo na nagatuba, nagpadulong. Kagahapon to. Di ba? Ug doon na po yung mga nag-ampo, namingo na, yaw, in taon to kalusno, itong among mga flood control dito. Ayaw, in taon to kalusno. Ayaw lang in taon, sobra kumaha. Di ba? Sakto, tinood si Roding, di ba? Sa una, dapat to mga tudo-tudo, di ba? Na, kadabang, ato din sa mga tulay, tudlo din, ana, ba? Oh, katudupita, as if mura wag engineer ba? Tudlo. Karon oy, hipo silang tanan oy. Hipo silang tanan oy. Okay, sige ko na be, adto ko na mo be, adto ako na ninyo nang gibahaan be. Katanawon na to. Kinsa gid ang isog kay dira, mga politiko be, tanaw, atuan ninyo gipang bahaan. Sa una, di ba? Kusog kayo doon, namingo na, kana. Di ba? Tudlo, as if sila kunay mo adto. Karon hipos, oy. Hipos. Kaya ang mga tao na higmataman, nakaibaw ang mga tao. Di man na magpabili ng tao. Kung na magay mailad, di man na magpabili kay ilad. Sir Alfred, serious, dili na natawgon og flood control. Kung dili ana flood money. Flood money. Flood money na din na, sir. Muna, itaon, magpakabana. Manginlabot na ta. Kung dili gani kita ra gyud taon ang laot. Kita ra gyud. Sa atong pangumusta ka ganina, wa magigibahaan ato nila. Sa atong pangumusta ka ganina, wa gyud gibahaan ato nila. Kung naa magani, atong gikumusta ato na to sa mga hotel. Pero kita, wa matay ka hotel. Kita, wa matay kabalhinan. Kita, wa matay condominium. Wa matay laing balay. Wa matay rest house. Wa matay rest house na nindot kayo ang flood control. Wa matay beach resort. Di ba? Wa matay na. Kita ang mag-suffer. Kita ang bahaan. Kita ang mag-antos. Manginlabot, magmata. Puno na as makadaghana. Isod kayo eh. Nakakaroy senior citizen, nakakaroy kining bagong panggianak, naaroy buntis, lisod kayo. Naakas mga area na bahaanan. I hope na mahunaw na ani. Di mga nag-PM din na to. Ugma na po niya. Ako na ning i-reserve na to ni tomorrow. I-reserve na ako tomorrow. Kaya medyo napupos na akong oras. Alas 12. Uy, susunod na. Alas 12 na yun. Manamilit lang ko mga kigsunan. Manamilit ako kaya wala, sobrang ako sa oras. 2 ka oras na ko din. Salangan na lang sa Infinite Radio Villaba, 94.9 MHz FM. Magpasalamaton ko kay Engineer Bon, Engineer Miloy, Manager Cindy Wong, tanan na mga field reporters
sa Infinite Radio. Salamat kayo. Salamat sa itong mga kadasig na padayon na naminaw nagtanaw kanato. Again, 10 to 11 Best Home Radio o 10 to 11 Infinite Radio. Kini na lang inyong ubos na lagad. Brother Yudes Hugo, OFS Manamilit. Dagang salamat and glory be to God. Dalay ko ng Diyos, labaw sa tanan. Saludo ko kanin tanan. Bye-bye. God bless. Bye-bye. God bless. At ang balita. O, nagsugod na ba yung balita? Manahay kong dispensa sa Infinity Radio. Wa ko kabantay. Sobra na ko. Sorry. Okay, bye-bye.